imedya sa kabuntagon sa RMN stations nationwide. Malandaw sab kini sa Facebook ug YouTube Live sa RMN stations ug sa Signal TV Channel 309. Para sa uban pang updates, i-like, follow ug i-share ang official Land Bank Facebook, Instagram ug YouTube accounts na @Land Bank Official, @LBP Official sa Twitter. O di ka mo lang sa opisyal na Land Bank website kay www.landbank.com. Hatod sa Land Bank, we help you grow. We help you grow. Karong panahon sa pandemya, dili lang ang coronavirus ang aton dapat likayan. Bahala pa og sabay taga-trabaho o gatubang sa module sa mga bata. Uso kung kayo ang sakit-sakit sa likod, apaga ug ulo. Dungag kini sa ato mga ginahuna, ayaw pagkagwanta. Gamitin og Efficacent Oil Extra Strength. Kaabang ang Efficacent Oil Extra Strength ang maayong panglawas. Dili lang sa buhat sa paglikay sa virus, apil pod ang ginhawa sa mga sakit-sakit sa lawas. Efficacent Oil, imong kaabang sa adlaw-adlaw. Methyl salicylate plus camphor plus menthol is the generic name of Efficacent Oil Extra Strength. If symptoms persist, consult your doctor. Once upon a time na ay nanay ng labaupri, the end. Naapayo sa kananay ng labaupri, uniform, bedsheet, long gown, ball gown, wedding gown, red carpet. Tungod kay ang gigamit niya, Champion Blue Long Bar. Sulit mo tangtang ugman siya sa daghang labada, 1850 SRP ra. Champion Blue Bar, makuha ang mancha sa daghan nga labhunon. Sulit kayo sa 1850 SRP lang, palit na. Para sa heavy duty nga hugason, pag Smart Dishwashing Paste. Bawat pahit, Smart Dishwashing, Smart Kinis, Solid, Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Dunay double tanggaling formula. Solid butangtan sa heavy duty sabo sa kalang kaldero. Solid sa butangtan ug bakterya. Mao nga #1 na ang Smart Dishwashing Paste. Bawat pahit, kinis, solid, Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ACS. Isip mong ingisda at nakalawod na ko para sa akong pamilya. Dapat aptik yun mga inabuhi. O ang akong tambal kanang aptik makayo. Rexidol Forte. Aptik banat sa buka laban sa ulo. Maon. Hilanan. Rexidol Forte. Ilan yan? Paracetamol cafe is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. San ka beyond, tukoy, ibalik, sunong dugong Pinay. Pagtibayin ang dugo natin. San ka beyond, sa pagod pagla o hila, kayang-kaya, matibay ang dugong Pinoy. Take Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Panahon sa takdanay. Naapoy takdanay sa balay nga di mabantayan. Tungod ang sponge kay mahimong pugaran sa milyon-milyong kagaw nga mahimong makatakod sa kananan. Likayi ang takdanay. Ang Philippine Society sa Microbiologists kay karekomenda sa Joy Antibag nga naay gahom sa safeguard. Mutagtag sa 99.9% sa kagaw sa sponge. Aron makalikay sa takdanay sa gikan-an, pag Joy Antibag nga naay gahom sa safeguard. Likay sa kagaw, likay sa sakit. Pag-Joy Antibag. Aron makalikay sa tagdanay sa kananan. Para sa mga lumalabas ng bahay para magtrabaho. Laban lang, laban lang. Araw-araw na tinataya ang buhay para sa pamilya. Laban lang, laban lang. Para sa inyo ang panlaban na lumalaban sa germs. Prime Antibac. May germ knockout action. Kills up to 99.9% of germs tested. Nagtatanggal ng dumit mancha. Para sa pamilya, para sa kalusugan. Laban lang. Prime, ang labadang malinis, palaban sa germs. Prime, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Once upon a time na ay nanay ng labaupri, the end. Naapayo sa kananay ng labaupri, uniform, bedsheet, long gown, ball gown, wedding gown, red carpet. Tungod kay ang gigamit niya, Champion Blue Long Bar. Sulit mo tangtang ugman siya sa daghang labada, 1850 SRP ra. Champion Blue Bar, makuha ang mancha sa daghan nga labhunon. Sulit kayo sa 1850 SRP lang, palit na. Ang unique toothpaste may maximum fluoride protection laban sa cavities. Maximum, maximum, maximum. Fluoride protection. Unique toothpaste. Protektado ang ngiti. Unique toothpaste. Laban sa tooth cavities. Unique toothpaste. Alaga teeth ng family. Unique toothpaste. Unique toothpaste. Maximum, maximum, maximum. Fluoride protection. Unique toothpaste. Maximum fluoride protection with regular use. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS.
Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita ang serbisyo publiko. Tatak RMN. Fátima dolorosa, mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón veneral. Ave María, Ave María, Ave Okay, ano yan na usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gyapon niining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Dondoyano Senior alias Veritas. Okay. Ang atong pizza karon, pizza a 4 sa bulan sa Hulyo, no? Niya na ta sa bulan sa Hulyo. Okay? O niya paghapon ta sa 2021. Okay, atong pagyukbo sa atong station manager, ang amahan dinhi sa maong istasyon si kasamang radioman Edgar Dagumo, uban na sa kanan, no? Tibok staff niya din yan, ato po mga kasamahang radyoman o mga kasama. Okay. Sa ato ding fans club, hindi lang na kuhinganlan kay daghan kayo ang fans club sa DXDR. Okay. So atong pagyugbo kaninyong tanan sa tanang naa sa live stream, no, sa internet o sa diri sa kahanginan lang, no? Oh, sa kahanginan, no? Sa RMN Dipolog, both yun sa IFM o 981 kilohertz, no, sa AM band. Okay, ako moingon ang akong pagyuk ba akong ipaabot kaninyo og maayong adlaw sa Ginoo kanatong tanan. Okay, ang atong obispo, atong special mention yun, no, atong pagyukbo, Most Reverend Severo Kaermari, uban na sa tanabang kaparian, no? Sama pananglit, no, sa atong Bible Director gayon si Father o Reverend Father Ramil Curong o sa uban. Gayon, no, atong pagyukbo o ako maingon maayong adlaw sa Ginoo sa gihapon kanatong tanan. Okay. Sa miyaging Domingo, nagpa-replay lang tani kasamang Radio Mandani dire, no? Atong gi-record to dali-dali. Kung nagani panahon nga wala ko live yun, makita ninyo okay, sa video. Kuha lang, magpa-replay lang tani kasamang Radio Mandani. Parang dili yun tama wala, no? Di kita ma-miss ninyo ang mga suki nga tigpabinaw. Okay. Okay na man yung mga suki. Although, daghan pa yung kaayong dili yun ma-interest aning atong programa. Kaya lahi manggug interest ng mga tao o atong mga igsuon. Pero bisan pa niya na, no? Ang galito'y usa ka kritiko na to nga dili Katoliko, di lang nakuhinganlan to respect, no, sa pagtahod po kaniya, di man ko gusto ma-personal ang dating na to atong mga debate, discussion, no. Akong gitahod usab, bisan dili siya Katoliko, kanunay siyang kritik o kasaway sa atong pagtuo Katoliko, pero kinahanglan kita mo respeto, mo respect. Nagingon siya nga, uy, gamaya ra kaayog viewers ni mo Veritas. Okay. Sayang ramang garihan. O, hibalo ko, kuha na to ya, kanang strategy po to. Saan niya nga mabugnaw ta sa atong kausa sa panalipod sa pagtuo.
Giingnan ako siya nga, bisan pag walay magbiyo, walay maminaw na to. Pero, ang akong konsensya, dili ko kaako nga muundang ko. Kaya nga akong konsensya, ga sugo gyud, gamando gyud nako nga buhaton gyud nila ko. Okay. Kinaamon ko to'y panultihon ba nga, but mo tuo bumuhana nga, ang kamatuuran, magpabilin yun ang kamatuuran. Bisan pag ang tanang tao na, wala mo puyo, anak ng kamatuuran. Oh. Unya, ang bakak pug kuno, magpabilin yun ang bakak. Bisan ang tanang tao na, ang naghimo ana o nagpailalom ni ana nga baka. So muna nga nituo ko ana, gitamdanan ako. So, naay maminaw, umutanaw sa atong videos diya sa YouTube. Okay. Na may viewer o wala, ikinahanglan yun nga mo share, mo paambit yun ta. Okay. Mo man yun po na dikta sa atong konsensya. Lisod kayo, kana bang, kanang makig-away ta sa atong konsensya. Okay, kana ko na atong konsensya, mantigo na mo pili o nahibalo na itong konsensya sa dili maayo o kung si maayo. Pero kinahanglan lang po nga ang atong konsensya, okay? Kinahanglan well-informed. Okay. Nasayod kita mo nang magtuon ta, maminaw ta, dili ta close-minded para matimbang-dimbang na to. Asa yun ang tinuod no baga tinahod nga tigpaminaw. Okay. Hinoon sa atong moral philosophy, okay, na may kanang gitawag og honest mistake. Okay na bang honest ka sa imong mistake? Wa ka kibalong na sayop day ka? O dili po nung ka mag-guilty ana. O bitaw nga kung masayop ko dire, akong ipasalig ninyo. Ako yung i-promise ninyo. O mo promise gyud ko nga kung masayop ko dire, siguro ako nga wa na ako na gituyo. Okay. Diha ra man gud ta mag-guilty no according sa atong moral philosophy. Okay. Diha ra ta mag-guilty kung ang sayop ato yung gituyuan kay balutang sayop na unya imo yung buhaton ba? Okay, balo kang sayop ng pagtulon-anaw niya itudlo gyapon nimo nama. Kay balo kang sayop unya imo yung ipadayon. O diha pa ta mag-guilty. Pero kung nasayop ko nga wa ko kay balong sayop dayto para na ako insakto to dili ko guilty ana. Okay. Hinoon natay separate topic po na mag-isgot. Namang pukoy basis ana sa katekisan. O teaching yun ang Katoliko. Di kaya ako ra na. Yan, nalimot mo ko sa itong versikulo nga isupport na to ana nga principle. O ana nga filosofiya. Nga akong ipasalig ninyo nga masayop manggali ko diri, siguro na ako nga wa na ako natuyo. Siguro tungod lang na siguro sa akong kakulangon po. Kulang pa kog pamasa, kulang pa kog tuon, mao na nga diha ra ko to man. Unya kamo pong mga naminaw kung nasayop ko diri na sa lagda pod sa kanang moral pod gihapon. Kung nasayop ko, mangita po mo paagi nga makurihan ko. Okay. Padala ba mong sulat terisdiks diya? O sa kuan ba? O sa social media, no? Pwede ko ninyo textan o mag-PM mo na ako sa akong Facebook. Ang akong Facebook diya ay Silbert Adriatico Dondoyano. Okay. Silbert Adriatico Dondoyano. Now, kung napuno na ng akong Facebook, di na ko ninyo ma-add as a friend, i-follow na lang. Okay? Kung mo-follow mo, ma-notified na gyapon mo sa akong mga post, o pwede gyapon mo magka-PM man ako. Unsay pangutanan ninyo, unsay correction ninyo ni Veritas, ug asa ko no sayo. Okay? Wa man gyud ko magpasibantog diri di gyud ko masayop. Diyos ra may di masayop. Pero akong siguraduhon nga masayop manggaling ko, wa na ko natuyo. Tungod lang na kay kulang pa kong kahibalo. O siguro ang mga teacher na ko nagkulang ko. O ako gyud mismo nagkulang kay tabulan kay ko magtuon. Mo nang moro po na akong nakuha.
So akong naipasalig ninyo ha, o ako moingon nga di ko masayop. Okay, ang ako kong gisaligan nga di masayop ang Dios lang o ang iyang magisterium diri sa yuta. Katong gipili niya nga mga official teachers nga giproteksyonan niya pinagi sa Espiritu Santo nga dili masayop diya sa pagpanudlo about faith and morals. O kanang gitawag na itong magisterial teachings kana ra mo dili masayop. Okay. Ang akong kaugalingon, wala na ko himo ang final arbiter when it comes to kanang pag muingon na galig unsay insakto unsay dili. Ang akong gihimong final arbiter ang simbahan nga gitukod ni Cristo pinagi sa iyang mga kana bang genuine yun nga mga teachers. Ang akong basis na sa Biblia katong Mateo 18:18 atong ningon ng Ginoo ngadto sa iyang simbahan. Particular gyud ang mga lidere sa simbahan nga tuwa dito iyang giingnan. Mateo 18:18 ang inyong idili diri sa yuta, idili na ko sa langit, ang inyong itugot. Kung imo nang sabton pag-ayo, promise of infallibility na. Kaya balo ang Ginoo nga ang mga apostolis mga tao ra personally, pwedeng masayo, pwedeng makasala. Pero nga nung nakapamulong man siya na, ang inyong idili diri sa yuta, mga tao na ha, iyang giingnan, ang inyong idili diri sa yuta, idili na ko sa langit, ang inyong itugot. Ang iyang giingnan na mga ministro niya diri sa yuta, una mga apostoles. Oh. Sa ato pa, kay unsay itugot nila o unsay idili, itugot man po na sa langit sa pa di masayop. Kailangan lang sayop tong iyang gitugot. Di ba? Oh, nga naman na kay naay Holy Spirit nga gagayad nga diha niya nang puntuha di siya masayop no about faith and morals kay ang lesson plan sa simbahan po faith and morals man o para sa kaluwasan. Wala labot ng science, wala labot ng mathematics ug sa pana sa laing lesson, sa laing natad, pwede masayop ang simbahan niya. Personally, pwede makasala ng mga sakop ya, mga ministro na to, si Pedro na si Piat maganing. O, di ba? Okay, personal. Si Pablo na kasukan galing, o si Pedro na kasukan galing Pablo. O, so, mga personala na. O, pero about faith and morals, because sa Holy Spirit, mo mong po na mission sa simbahan about faith and morals. Resulta sa giya sa Espiritu Santo, ang simbahan di masayop diya. Sumuna ang akong Supreme Court when it comes to faith and morals, simbahan. Kunya, ang problema rang nato ron kung sa simbahan na. Mao na nga atong estudyuhan pag-ayo o kung sa gyud ang tinuod nga simbahan kay dili mo na pwede nga tanan puros tinuod. Nganong dili pwede nga tanan puros tinuod. Tungod kay wa man magpares og teaching, alang-alang moingon ka parehas ra nang ang si Cristo dili Dios. Unya, si Cristo Dios. Oh, kanang moingon nga kinahanglan ipadayon gyapon tong Jewish Sabbath niya. Moingon ta kita mga Katoliko nga kita dili ta obligado anang Jewish Sabbath. Okay. Unsa may mga rason ana? Unsa magi saktong pagtulunan ana? Oh. Akusahan galita kita mga Katoliko mao kuno nagtudlog pagtulunan si Yawa unsa pa na mga akusasyon diya. Noon si Cristo diya sa Biblia klase-klase mga akusasyon no. Di ba? Yeah, nga. Oh, timan-an lang po na to, no? Pasiloon po ko sa kung masakit ang ato mga igsong sabadista. Okay. Ako manggong gipahimugat pa. Akong nakoy naghimo ko pala isipan diya sa Facebook. Okay. By the way, no, ang akong YouTube channel, no, kung wa mo kahibalo kay naa diha tanan akong mga records sa media. Anang Veritas, Dipolog, no? Veritas, space, then Dipolog, na diha tanan. Kung nakasigurado yun ko nga, kung inyo nang halughugon akong YouTube, sugdon yun yung sa itong mga karaan akong mga uploads, karaan akong mga radio programs, gikan pa sa itong 2007, kung ako malimot, mga 2007 na nagsugod niya. Nga diha, siguro masumhan yun mo. Ma-board yun mo na, no? Kay, umaora man, balik ramang topic. Para po diya sa eskwelahan ba nga ang teacher. Balik-balik ra po. Okay, kung siya tong tuwa sa iyang lesson plan, gawas o dunay bag-ong kaplag.
Okay. Naanglan yun yung balik-balik ko na to kay daghan pa man yun gihapon ang wala yun ka sabot pa yun sa atong pagtuong Katoliko. Ako gani, no, sa una, ako naman yung gibalik-balik diri nga hapit man gyud ko mobiya as Katoliko. Hapit ko mo ipon anang Iglesia ni Cristo ni Felix Manalo. Hapit po ko masabadista. Pero kanang sabadista nga katong founded by Herbert Armstrong. Herbert Armstrong. But naa pa ba ng grupo haron? Nagagamay man gud po ng sako pa na. Sa Worldwide Church of God. Moingon kog sabadista kay Jewish Sabbath gihapon gihapon kanang Saturday. Ang kalainan lang atong sabadista nga ako untang sudlan kay naa gihapoy mga pista sa karaan. Kay ang gihimong basihan god tungod kay si Cristo nagtambungan og pista, nagtahor. Then Jewish Sabbath si Cristo nanudlo sa adlaw Sabado sa sinagoga. Mga mo nang gihapoy gibasihan. Ang kining sabadista ni Ellen White murag na simi kuani Judaism, kaya murag combination ba Christianity o Judaism. Muna akong murag panglantaw ng sabadista. Nagya po'y karaan nga ilagya pong ipadayon nga bisan dili na to obligado. Okay. Now, nakapaminaw ko kaganina sa homily ni Most Reverend Severo Kairmari nga nakaisgod siya sa gospel nga si Cristo nagsangyaw sa adlaw Sabado sa mga Hudiyo diya sa sinagoga. Usa man gud pud na sa gamiton sa atong mga igsoong mga sabadista. Nga moingon nga sabadista gyud si Cristo kay nagsangyaw gud diya sulod sa sinagoga sa adlaw Sabado sa Jewish Sabbath. So wa gyud usab, wa gyud ipadhayon gyud na. Now, ang muna itimana na to, tungod ba kay si Cristo niadtong higayon na nagsangyaw sulod sa sinagoga sa mga Hudiyo sa adlaw Sabado. Ato na ba ng sabton dayon nga sabadista gyud si Cristo? Tungod lang kay gasangyaw sa adlaw Sabado diya sulod sinagoga. Now, ang akong point ana nga pananglit ang pare kay naama po'y misa taga-adlaw naman ng misa ron nato, di ba? Ang special Domingo kay adlaw nas pagkabanhaw. Pero nagyapon tayo misa Sabado. So kung magmisa ang pare sa adlaw Sabado o magtigom sa adlaw Sabado mga Katoliko, ipatawag sa pare mo ingnon po dayo sa balista po kay nagtigom. Now ang point lang nato diha kung si Cristo nagtudlo ba nga sa Christianity, no, sa bag-ong kasabutan, obligado gihapon ang mga Kristiyano nga mo lihian ang Jewish Sabbath nga Saturday. Muna point. Muna akong gihagit ang atong mga igsoong sabadista. Bisag usa lang ka bersikulo. Kanang klaro gyud. Nga si Kristo nagtudlo, diriha sa bagong tugon, nga nagtudlo si Kristo nga kanang Jewish Sabbath obligado gihapon ang mga Kristiyano ana. Kay dili man gud basihan nga kung si Kristo nagrespeto ato kay sa katekism nabasa nako sa katekism nga libro sa Katoliko nga giingon dito nga Jesus Christ never fails to respect the holiness of this day. Pagtulon ng Katoliko na. So girespetuhan ni Kristo ang Jewish Sabbath. Anong iyang girespetuhan? Unang punto, ang iyang pamilya Hudiyo. So, apa siya mutukod sa iyang New Covenant Kingdom, nga mauning simbahan, kining iglesia, ang ilang religion is Judaism. So, mauna nga, mo respeto gid sa Jewish Sabbath. Pero wala siya manudlo dito nga, sa New Covenant ha, kining akong sugdan nga simbahan, wa siya moingon nga ipadayon na, obligado gihapon mo na, wa siya manudlo ana. So, maunay, dako kayong kalainan sa panudlo ni Kristo o sa iyang time nga nanudlo siya o kung atong itandi sa mga panudlo sa atong mga igsuong mga sabadista ron kay kanina ni dial ko sa radyo nakadungog ko wali sa sabadista. Sige lang yung balik-balik anang ipadayon yun ang Sabado o Jewish Sabbath. Pero kung basa ta Biblia wala man magtudlo sa Kristo ana nga ipadayon ilan ang girespetuhan. Girespetuhan tungod kay diadtong higayon na pod nga mo pay pag
sugod-sugod niya, nag-gather pa siya mga materyales sa simbahan nga iyang tukuron. Pamili siya sa mga apostoles. Wa pa man mabansay ng Domingo. Ang ilado kaayo nga day of worship kana man yung Sabado. Di alang-alang po nga moingon si Cristo nga di ko maato dito kay dili na ko gustuhan ang kabado. Di na ko musangyaw dito. Na unsaon man niya pagkabig atong mga tao dito sa iyang tinuhuan nga bag-o. Saan niya pagkabig ug di ko siya musulod dito. Di ba? Ako gani o imbitahon ko sa atong mga iksong sabadista silang simbahan sa Sabado. Nga ila kong paistoryahan, istorya ko. Alang Sabado. Pero ayaw rin ko pasahinlingan ni ipon ako ninyo, sabadista na po ko. Dili. Yun na, no? Ang purpose yun sa ni Cristo o ubang mga apostoles nga musangyaw sila sa adlaw Sabado tungod kay daghang tao ana. Nya atong higayon na gamay pa kayo sila silang mga Kristiyano. So, mao na nga bisan asa mo adto sila particular kay Sabado may daghang tao mao na nga mo tugid sila aron makabig to mga tao dito. Pero timani ha, dili to tigom nga Christian, although Christian sila kay si Cristo mga apostol. Oo. Dili to Christian nga tigom tungod kay naa sa Jewish temple nga ang religion Hudeo, dili Christianity. Unya ang proof pag yun nato nga dili ngud sa Badistas Kristo. Kay kung manudlo siya dito, lahi ang iyang gitudlo, ikumpara atong religion dito sa mga Hudeo na suko gaya sila, ilagay itong pagkumana, ilagay ito higayon, nalimot ko sa versikulo nga ana. Sa Lucas 4, ilagay itong ihulog si Kristo sa pangpang. Kasi Kristo manudlo, pwede naman kanon tanan. Suko sila ana, kay di lang ipakaong baboy na sa Jewish religion. Oh. Gani, tingali, nakahisgot ni siya, di lang mabasa sa Biblia, kay wa po na sunatanan. Basin, ako lang niya, una-una, pero di ko maingon maogyon, speculation lang niya. Basin gani, nakaingon siya dito nga, kining Jewish Sabbath, kining atong Sabbath, dili pa ni mao. Na ay gipaabot nga katumanan ani. Nga ang mo paklaro ani unsa na ni ang ako ng mga sugoon pasabot mga ang kung wala na mahimo sa mga apostoles dito ang iyang kanang klaro gyud kayong pagbalhin sa mga sumusunod na kay mohatag kog authority nila kanang binding and loosing ang inyong idili syuta idili na ko sa langit. Si Kristo dunay gipang-usab kana lang makalapas sa adlaw igpapahulay batuon patyon man din na pero sa kang Kristo dili. So na gipang-usab si Kristo. Nya timan-an nato nga ang iyang simbahan particularly ang mga lideres katong giingon na ko final arbiter na Supreme Court pa diri sa faith and morals ang simbahan. Giingnan niya ang inyong idili diri syuta idili sa langit ang inyong itugot. Para sa atong Council of Jerusalem mo na example. Unsa may giusab sa Council of Jerusalem? Katong pwede na di tulion. Pwede na ang mga hintil mo pasakop sa gingharian. Nganong binding to bisag doon na sila giusab because of authority. Sa ilang authority nga gihatag sa Ginoo ang inyong idili diri syuta idili sa langit ang inyong itugot mo bitaw nga ako mutahod jud kog mga council sa simbahan. Dili ra kay pili-pilion na nako kay ningon na ba to si Saint Augustine kung unsa ko ni nahisulat sa gospel imo lang pili-pilion, di nimo sundon ang uban katulad imong gusto. Dili kuno ang gospel mo imong gisunod, kundi ang imong kaugalingon. Kay pili-pilion ra man nimo. Na klaro man na, unya kay ang council sa iglesia dili ra man Council of Jerusalem, pagkadaghan pang council na human. Di ba napay Council of Hippo, Council of Nicaea, katong Laodicea na ang mga sabadista di man mutuan ang Council of Laodicea. Katong dogmatic definition of transfer sa solemnity sa Sabat ngadto sa Domingo para nila kay violation of the law man kuno na nga wala ba gyud tayong basa sa Biblia nga violation of the law na diba hila ra man ang kaugalingong teaching, no? So kung walay authority itong Council of Laodicea abot pasabot kinsa may nay authority atong higayon nga simbahan nga klaro man nga ang atong Ginoong Jesucristo ga hatag og authority sa simbahan sa unsay iyang usbon, di ba? Ang inyong idili diri syuta idili sa langit ang inyong itugot. So kung mamalandong galita pag-ayo mga igsoon, ang Katoliko nga theology man gyud may faithful sa gospel. Kay ang ubang
Religion na, pili-pilion naman nila. Katulad po ilang gusto, katulad pong inasabta nila. Di ba? Wala mong tiigong panahon. Naghan pa kong i-discuss unta about ani padayon ta sunod Domingo pohon. Okay, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Viviendo para salvarnos, tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Tatak RMN. Starbucks, Starbucks wax. Starbucks, Starbucks wax. Always remember, sa paglinis, pakita. Hello, good morning, ma'am. Starbucks, Starbucks wax. Hintay na to the max. Starwax ang #1 floor wax. Dunay waterproof formula. Bisan yaman ng tubig, mubalik ka sinamang sa loob. Starbucks, Starbucks wax. Hintay na to the max, max, max. Starwax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO. Junay, mahugsingon ka na ng konta. May mawis, mga nang gusto. Sa katapusan na dunay, New Downy. Kontra may pawis. Hello, ma'am. Senior, ma'am. Sa singon, ayaw pa rin antos. Ano na po yung brand ko? Wala. Based on technical testing and consumer data,